out mga idol, karong adlaw layo di kitag biyahe no kay dili sa San Fernando ug ni ari kitag sudlon mga idol. Ug mao ni ang nahitabo pagbiyahe nako sa sudlon mga idol, na plat ko mga idol, kaduha jud ma-plat mga idol. Medyo wagi ta shorte mga idol kay kaduha na plat mga idol nya, ako na lang yung gipalitan og interior mga idol nya, karon akong gipataod mga idol. Sus babae pagyud ang tireman mga idol, di man ni matawag og tireman, tiremin man ni tiremin. Karina, kay ang bolt ari ubos dayon sa starter. Og shout out din mo nang bisag may pangidaro na ka kamao pa jud ay kamutang tangog ligid. Shout out din no. Karon ba ko kitag termin nga babay? Anlit ito sa kasi. Og nagpadayon to sa tong biyahe no, yung nakita na to nga re nga nag-ayo dis karsada diri dapit sa Sinsi no. Unya medyo bakili jud kayo nya ako mga pasahero, akong gipanaog diri mga idol kay parte jud to nga zona mga idol. Tanawan nyo mga idol, luoy kay mga idol. Turag ang bakle na tong pasahero. Grabe nang katungason diri napita, may gigadalag payong baklay pa more. Nya karon nabiyaan mo tong pasahero no, ara nabiyaan naglakaw. Porque matungas na ko na naging katungas nga buti ka po do kay katungas ho. Tungason kayo. Og pila re oras no naabot kay kitag sudlon og di ang ari mga kailan ako mga balhabal no. Shout out no. Shout out dol. Migo. Hey, what happened? Unya gikan ta nagbiyahe guys, pag abot ato sudlon kita na po taglayan trabaho oh. Are mga idol, kaos ta ning hugaw kayo. Bilignit. Bisa kun say tarbuon kaya basta kaya ra. Mura mura sa kuan ay. Bilignit. Oh, hugaw kayo. Unya, panin niyo kung tubig ng tunel gato ibanwa sa akong giyapan ani. Huwag tang ikon. Nangita lang kog sideline pag abot ako sa sudlon mga idol kay kada ko pasahero mga idol ini kog mapa man muli mga idol nya anugon kitong oras sa Kayrabaron sa San Fernando nya naabot ta diri mo nang nangita kog sideline pag abot nako diri sa sudlon. Nagkanal ko human akong gimasahan kay mao ni nakadagbara sa tubig diri mo nang bisag asa ko trabaho lang gyapon mga idol, way pahuway mga idol.